の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもWah, kapuja oi. Saya punya sebaik, naabsak ko. Nabukas Mario dito. Lagos ila kay laay. Uy, Mario ni. Mario ni. Mario. Ngari ka ni? La, agliw kay Wailing house bay. Oh, pari hayat ah, hayat ah. Pandai ayaw ah. Lagi kapoy ni sebaik na ipod, wedding Sige. now. Kasi kasukan kasi mo papa, naglag-lag ka. Ah, betul pa pa to. Ito, diyan pa to mata. Dahil sa tagay, aranda aja sa bahay pod. Lagi. Tambay ka na rin. Ano to? Basta mag kinabuhi na nini mo kay. Mag Lagi pangin-hangin ta kay. Legit. naglag ka. Ah, saan ta? Sa Di. Pag manglaag ko ta. Kasi kasukan yung papa. Di, manang hidmang kuon na. Dag-apilan ko kasaba yung papa. Ako bahala to. Di. Ito. O mananghid ka. Kinahanglan. Kuan din. Kanang sure ba kayo kasi. Mahadlo ko dito sa yung papa kay. Arang stick to. Ito. Ang muto ka, kubanta. Kubay, inja. Oh. Sa sa Mananghid tamlag. ka. Ano sa tamlag? Kuan mga. Alas. Launa ka. Ganito taon na. Ah, ito na. Ah, sige. Hindi. Kaon sa ko. Oh, kan. Sige, Okay. tama. Ano sa ko? Balik ko. Pananghira kay. Oh, may dahil sa ko ni kay. Adlaw ko yung papa kay. Arang. Nga na rin to. Hindi agawa mo. Basi kung bagon rin to ha. Ay, go to. Sige, mananghid ko. Oh, magkaon na Sige. ko. Ito sa ko ni ito. Asa dos Mario ha? Tay ng bataan. Tapuan nga lagan pa din. Asa ka tawana ha? Tay ng bataan dyan. Mario! Mario! Oh, tawag ko. Amahan. Subuko na mga kapuron. Saan ka di na ni, wala ang umiinja. Ano man ba? Subo na po. Di sama ka. Tapuan di ka kadun. Dagan pa di ka. Sino panawag niyo di ka kadang bungol ka? Sus, terus purok nagdigda-higda kay kapoy kaso. Ano man di ay? Sing ano man di ay? Sing ang patakat. Tapuan di ka kayo ba? Ay dari kay nakoy sugo nimo. Ay laag ron ha. Tingong laag ron. Daghang kog sugo nimo. Ay. Laag may ni inja. Isa to? Awa pa. Ako na to. Isa tong balya to rong nare tubig. Lagi, sahod na hang. Mag-upo ka. Ah, bahala to si Papa. Tubig ka po. Sino, dugil po na ni. Nai-email ni. May email. Sila. Bahala to. Hindi na kapag tubig na. Puno ko ng jar. Ayo. Ayo. Bisa mo ra? Sino nang ayo ha? Be? Uy, Kol! Asa Mario, Kol? Suko ka? Asa yung Mario, Kol? Da tawagi, basta ng tubig. Dito. Manglaag. Hindi ko na, Kol. Wow ba? Mario! Mario! Pili noon. Tawag, hindi ko pagod. Nga ba? Sugo agad! Nakaw nga rin!
Nga, napod! Di ba na ako giingan yung na di ka pwede maglaag? Ganun naman kay bisita. Na maglaag ko na mo ron. Si Bern, good pa, siya mong bidagod. Ikaw, di ko rin niya? Ikaw, titignan niya ng anak na gwapo? Di, manggod. Call kay mangitar, may kiling ako call. Uli na lakaw. Ano ito na kay samot ikatapuan? Nakauli. Sus! Kuya, ito itong papang Mario. Ibaan ko. Eh, sabi ko isa kong sumbagan. Di na di kong balik nila eh. Mario, lakaw nga rin. Nga, napod! Ikaw, nak. Di ka ngay magtinapuan kay sayang ning pagkagwapo. Bidya ka na, madupay, kuan, kanang mangita kag, kanang magpalipay nimo. Manguyab kag baji. Aw, siningan na ako, may makitaan, ugwa, ako may mo. Sige kayo, haka atabangan. Magpatabang ta bisag kinsa, karong makauyab lang mo karong di na ka magsigduwag email. Mo na makatapuwag sa mut nimo. Ha? Ah, wala problema. 2,000 years later. Ya, ganun, kamu nih, kamu udah basket tuh, kamu lagi. Wow, kuling ko. Positive player. Hindi totoo yan. Mario, Bola lang yan. ingnan ko papa gani ha ba? Ingnan ko yung papa gani ha. Ingnan ko pa dahil gini. Nagitambag yung papa gani ha na. Kasukan mo yung papa, kasukan ko. Nakakataon, tingnan na, ingat ako yan. Oo. Nga. Beli mana? Oh, mana ta? Apa ta? Karon kasi day daan na tong duwa lang ni moabot para na dila day mo abot Na, mabot. aw kasi pa wala to day mo abot Ina mo, ginagawa mo. No! God, please, no! No! Hi, boys! Beli, kita ka? Kita ka. Mama, di gusto. Papa, ayo lagi. Wah, gustuhan din yung papa Mario, kato sakto to. unsa man ata nang Ginagawa mo. mau na tong liwat magyo mau na tong liwat chance na nimo Hai Mega. Ako si Mario di. Ako din si Maria. Masa ka din di. Palad. ako desi Taga sa ka. Nung libot mo ganun eh. Tagalungsodaan ko. Doon lang siya sa lungsod, Bago. Single pa ka? Maria? Single pa. Pwede tayo magdaag tagon. Pwede kaayo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード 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 Ginagawa mo. Kimi no torikoになってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Kakaduhang anak ha? Asa, tukos ubos ba? Mga taon to na? Uy, Birne, kita ka daw anak. uy cool imong anak nga na kakita na kuya to arang suita nila
Ay, ano ng anak ah? Kuyawas ang anak eh. Liwata din na ah. Kupaha pa si kuya. Hindi totoo yan. Sabi talaga ka na. Bola lang yan. Hindi ka matabang. Saludo ako sa'yo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実